Patay! Wapa dyan naigo! Dagan ba ni? Boss, murag muna na ito gipaabot ba? Ayaw pag tinaga, ang bihag bantay! Badi! Ay, no! Bantay lang mo do. Muabot na to akong kauban. Wa ko mahadlok. Wa may mahadlok sa imong kauban. Wa may mahadlok. Bisan pila ba na sila kabuok? Tanawo na to. Diri na siguro itong dapita. Pantay lang mo ron. Kiara na yun. Ala din akong target. Tara! Dalawang ka naman sa mong kampo! Patay! Asa ka nila dalun? Tara! Sobra na mo. Bantay lang yun mo! Nagtuo kang baluwas ka? Boss, murag kahiyon ka ba? Lisa ka ba? Pagdali! Ayaw guniti! Aron di manad! Patay! Luuyas akong trupa eh! Kagwang mo! Karon lang mo mga buanga mo! Boss! Buhiin na lang ko ninyo, boss! Usay buhian! Di ka na mo buhian kung dili mo hatag og ransom mga mong kauban! Boss, wa man gyapon kay madaw-daw sa mua. Usay may kwarta! Kakwartahan na to yung mong busing! Ayaw ko ilad-ilada ha! Ayaw ko ilad-ilada! Boss, nasulaan naman siguro ni. Pagtarong ha! Ayaw may kataw-kataw eh! Target locked. Impas yung karon. Patay, kaya magkaiyon ko. Patay! Wapa dyan naigo! Dagan ba ni? Patay di kalaban! Boss, murag muna na ito gipaabot ba? Ayaw pag tinaga, ang bihag bantay! Boss, isutoy na. Pwede! Armas! Oh, tara, armas! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ah, butalo! Ay, nakitang lubot. Karon ka. Target locked. Patay na lubot ko! Boss! Hayo po, gipatayin niyo akong boss! Ibalos ko! Ano, neka ka? Buddy! Nalik kayo yung mago? How di ka tinikling, no? Di lagi akong kakaigo lagi! Ah, wakay go! Dire ro, layor kayo! At kung sana punin mo, dagan na mga kag-live! Unya, nakatago pa man ko dire! Oh! Gago! Ah, wala ni. Kasan ka? Uluhan na lang ko. Ah, di ulahon! Itinood gud niya. The end of the story.